Incorporated. Nagsibya gikas Dakbayan sa Surigao. 1080 sa dial sa inyong mga radyo. Sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Anong tang na 7:04? Tagnahatog ka nato sa K3 Center Point na lutang sa Dalang Magallanes o Stone No. 5 sa lugar kay Dalang Rizal ng ating Dakbayan sa Surigao. Alang sa inyong papamalit sa mga school and office supplies, inguna sa mga RTWs o gift items. Gipanag-iya gurumala nila Mr. and Mrs. Oscar Aida Camacho. This portion is brought to you by Diamond Facial Center and Beauty Salon for men and women. The most high-tech beauty center in the city with well-trained personnel. Sila nagtanyag ng musulog ng mga services. Facial cleaning, facial package, warts removal, permanent tattoo, sewage, coreless, body bleach with body scrub, manicure, pedicure, foot spa, lip spa, complete parlor services, fully air-conditioned and the best place to relax. A convenient place to a beautiful you. Diamond Facial Center and Beauty Salon. Ana sa second floor, CTV Pawn Shop, Dala Narciso, adol sa Philcom of BBP. Matawag sa telepono 826-1188. Look good, feel good, boost your self-confidence at Diamond Facial Center and Beauty Salon. Bukas sila alas 8:30 sa buntag hangtod sa alas 8 sa gabi, Lunes hangtod sa adlang Domingo. Wala ilang brownout kay doon na kaugalingon na standby power. In 1970, RPN started the first TV newspaper program in the country. Informative, straightforward, unbiased, and trusted for years. It remains the longest-running English newscast on Philippine television. The RPN Newswatch with RPN Newscast, Monday to Friday, here on RPN. Mga kaigsunan, maayong pagpaminaw kanatong tanan. Ano na usab ang mga detalye sa atong mga balita sa alas 7. Mga impormasyon dinhi sa atong kaugalingong tugkaran. Gikan sa Metro Manila ug ubang bahin sa atong nasod. Apil ng mga detalye sa mga balita gikan sa Langyaw nga lapyahan. Nining adlaw karon nga Martes, ikaduhang adlaw sa semana sa ting trabaho, ikawalo ka adlaw sa bulan sa Enero, tuig 2013. Ani ang mga uluhan sa atong mga impormasyon. Una dinhi sa atong kaugalingong tugkaran. Kapulisan mipahigayon sa ilang pagbuog tubig sa mga kumpiskadong mga firecrackers ni atong kasaulugan sa Kapaskuhan o pagsugat sa bagong tuig. Samtang nagpadayon usab ang gilusad nga investigasyon karon sa Philippine National Police uban sa Crime Lab dinhi sa Caraga Region. Aron tugkaron kinsang responsable sa pagpabuto sa armas nga may resulta sa pagkaigo sa 15 anyos nga bata sa barangay Kagniyog. Sa pikas nga bahin, sunod-sunod usab nga operasyon ang gilusad sa kapulisan. Naglambigit kini sa sunod-sunod nga insidente sa kawat dinhi sa syudad. Uluhan sa atong mga impormasyon gikan sa Metro Manila gubang bahin sa atong nasod. Gikumpirmar sa Malacañang nga usa ka legitimate operation ang PNP Armed Forces of the Philippines Operation sa paglusad sa checkpoint dito sa Quezon Province. Samtang balik na sa normal ang operasyon sa provincial capital sa Cebu. Dito sa gawasan nasod, ang Primero Ministro sa Australia bibisita sa mga lugar nga naigo sa sunog. O karon mga kaigsunan, ani ang unang detalye sa atong mga impormasyon. Una dinhi sa atong kaugalingong tugkaran. Kagahapon pinanguluhan ni Surigao City Mayor Ernesto Nitoy Matugas uban kang Police Superintendent Joseph Rocolcol Nohara ang hipi sa kapulisan sa atong dakbayan sa Surigao. Ang pagbubo sa tubig, gibubuan sa tubig sa mga tinugyanan sa kapulisan ang nakumpiskar nga mga paboto. Netong nakalabay ka sa ulugan sa Kapaskuhan ug ang pagsugat sa bag-ong tuig. Ang naisgutang pagbubo gitambungan usab sa RPN DXKS pinaagi na kang Elvis Romero ug ang hipi usab sa Intelligence Section sa Surigao City PNP Inspector Joel Cabanis. Gisaksihan usab kini sa pipila ka mga membro sa media ug mga PNP personnel ug opisyalis sa atong kapulisan dinhi sa atong dapit sa Surigao.
Dako usab ang pagpasalamat sa Philippine National Police ingon man ni Surigao City Mayor Ernesto Nitoy Matugas nga dili daghan ang mga nabutan sa nagkadayang klase sa firecrackers dinhi sa 54 ka mga kabaranggayan sa syudad sa atong pagsaulog sa Kapaskuhan ug sa pagsugat sa bagong tuig 2013. Kagahapon nga adlaw gipanguluhan mismo ni Governor Sol F. Matugas ang Monday morning sharing. Unang adlaw nga Lunes nating trabaho sa tuig 2013. Dito sa mensahe ni Governor Sol F. Matugas, iyang gipasalamatan ang mga tanang empleyado sa Kapitolyo gumikan sa gihatag nga pagsuporta niini sa iyang administrasyon aron ilang makabot ang kalampusan ug kaayuhan para sa mga Surigaonon. Gipasabot usab sa gobernadora ang iyang health agenda. Ang maong kalihukan kagahapon dito sa Provincial Capitol Compound, kitambungan mismo usab ni Vice Governor Junjun Igay og pipila ka mga membro sa Provincial Board dinhi sa Distrito 2. Gipasabot usab pag-ayo sa gobernador ang naglambigit sa iyang mga programa sa maayong panglawas, ang programa sa edukasyon, agrikultura, livelihood ug ang sa turismo. Apil na ang pipila ka mga programang gihanay nga gitinguha alang sa kalambuan sa lalawigan sa Surigao del Norte para sa mga Surigaonon. Sunod-sunod ang gilusad karon nga investigasyon sa mga tinugyanan sa kapulisan naglambigit kini mga kaigsunan sa mga insidente sa pagpangawat nga hangtod sa pagkakaron wala gihapon maundang. Ang gikasubo lamang sa Philippine National Police gumikan kay kasagaran sa ilang mga target sa pagkakaron subay usab sa mga kumpirmasyon nga mga minor di edad ang mga nagpaluyo sa maong mga insidente sa kawat dinhi sa atong dapit sa Surigao. Niadtong nakalabay nga adlaw, nadakpan sa mga tinugyanan sa kapulisan ang usa ka 14 anyos nga minor de edad dito sa Surigao City Public Market. Ang 14 years old nga bata may gitumbok nga suspitsado sa insidente sa pagpangawat. Niadtong nakalabay nga adlaw nga gisumbong sa buhatan ni Police Superintendent Joseph Nuhara. Nahidangat dinhi sa atong dakbayan sa Surigao ug mismo midangyop dinhi sa istasyon sa DXKS ang mga paryente sa 23 ka mga mangingisdang nagpadayon karon nga missing gikan sa General Santos City. Nanawagan ang naisgot ang mga kaparentihan sa 23 ka mga missing nga mga mangingisda na kung aduna may ilang mahibawan naglambigit sa impormasyon sa maong mga mangingisda nga mosumbong dayon kini sa buhatan sa kapulisan. Kung atong mahinumduman nahimong missing ang maong 23 ka mga mangingisda niadto pang Disyembre 4 sa pag-igo sa bagyong Pablo dinhi sa atong dapit sa Mindanao. Hangtod sa pagkakaron ni katiting nga impormasyon naglambigit sa maong 23 ka mga mangingisda. Negatibo kini sa iyang mga kaparintihan. Nanawagan sila subli sa publiko kay pahibalo dayon sa mga tinugyanan kung adunay ilang mabangalan o nadangpan pa sa maong mga mangingisda nga gikan sa General Santos City. Gihan ay nakaroon sa Commission on Election dinhi sa atong dakbayan sa Surigao sa pagpangulo ni Attorney Iris Bern Pasco ang voter segregation sa mga kabaranggayan sakop sa atong dakbayan sa Surigao, partikular 54 ka mga kabaranggayan. Gihan ay na ang mga butante sa tagsa-tagsa ka mga barangay diya sa ilang tagsa-tagsa ka mga presento. Iniisip kabahin sa pagpangandam sa Commission on Election sa nagkaduol nga pagpahigayon sa Binilay karong umaabot Mayo 13 nining tuiga. Matud pa sa inisyal nga impormasyon nga giluwatan sa Commission on Election, moabot na sa kapin kung kulang 87,000 ka mga registered voters ang Surigao City.
ang Riverside Parts Master Incorporated na sa ilang bagong location sa Dalan, Burgos ning atong syudad. Mahimo niyong tawagan sa telephone number 231-7478 or 826-3663. Mga produkto nga inyong mapalit, genuine Makita Power Tools sama sa planer, drill, grinder, Triton paints, construction supplies, angle bars, flat bars, GI pipes, automotive spare parts, Firefly electrical devices sama sa switches, bulbs ug outlets. Adto ang Riverside Parts Master Incorporated sa ilang bagong pwesto sa Dalan, Burgos ning syudad. Makahangyo ka o makabarato pagyod diha sa Riverside Parts Master Incorporated. Ang bagong pwesto sa WRM Aquarium and Pet Specialist na himutang sa Dalan Sarvida, Pantalan 1, Surigao City na maligya sa daghang klaseng pets sama sa aquarium fishes, albino mice, lovebirds, purebred and crossbred puppies, pet food ng Beef Pro, Pro Plan, Alpo, Pedigree ug Trusty. Kami abli matag adlaw because your hobby is our priority. Mga kababayan o mga kalalakian, ang sa dakbayan sa Surigao ang modernong dapit sa pagpagwapa o pagpagwapo. Wapel Salon, kompleto sa hair, body and facial beauty. Bagong mga serbisyo ang ihatag kaninyo. Sama sa manicure with option on refluxo massage, pedicure with option on fruit spa and refluxo massage, steam bath, hair rebonding, reflex and therapy, body healthy massage, body spa and bleaching beauty. Kanang klase sa facial treatment, uban ang kompleto na laser machine. Uy, bugna pagyud ang lugar. Wabel Salon, best of Surigao City. Ubo sa bagong pagdumala, anamay mutang sa City Hall Arcade. Tawag sa telepono 826-3792 sa inyong pakig-appointment. Come and visit at your convenience. New Wabel Salon. Minutos na mga kaigsunan ang nakalabay sa alas 7 ang tagna sa bundag. Padayon sa atong mga impormasyon og karon sa mga detalye sa mga balita gikan sa Metro Manila gubang bahin sa atong nasod. Mga kaigsunan, kumbinsido ang Malacanang nga usa ka legitimate operation ang gilusad sa Philippine National Police og sa Armadong Kusog sa Pilipinas didto sa Quezon Province niadtong nakalabay nga adlaw na may resulta sa kamatayon sa 13 ka mga tao. Mao kinang gilawatang pamahayag si Presidential Spokesperson Deputy Abigail Valtes at ubangan kini sa mga membro sa media. Iyang gipasabot nga dunay kooperasyon ang gilusad nga operasyon sa Philippine National Police ngadto sa Armadong Kusog sa Pilipinas. Inunoa, wala na mo kuha pa og muhatag sa mga dugang impormasyon ng Malacanang. Naglambigit na sa naisgutang insidente. Hangtod nga dili matapos ang gilusad nga investigasyon sa Philippine National Police. May kalabutan sa gikaengkwentrong gituhuan nga membro sa dakong sindikato nga nagtinguha nga mulusad sa ilang operasyon dito sa Kauluhan. Sa pikas nga bahin, nagtakda na ang Korte Suprema sa pagtuki nini. May kalabutan sa petisyon, batok na sa implementation sa RH Law dinhi sa atong nasod. Gikatakda nga pagaisgutan kini sa Supreme Court and Bank ang naisgutan nga isyo o gikatakda usab nga ang mamahimong desisyon sa Korte Suprema isulat kini ni Justice Jose Catral Mendoza. Kung atong mahinumduman na ngayo og temporary restraining order, ang mga petisyoner may kalabutan sa implementation sa RH Law dinhi sa atong nasod. Usa sa mga nagpetisyon mao ang manag-asawang imbong. Kung atong masayran, distansyado anay ang Catholic Bishop Conference of the Philippines nga mo papil sa naisgutang petisyon. Ang tod nga dili matuki, matod pa sa Korte Suprema ang unang petisyon batok sa implementation sa RH Law sa nasod. Nakaangkon sa tulog ka mga kontrata ang Smartmatic TIM gikan sa Commission on Election isip kabahin kini sa gikatakdang pagpahigayon sa eleksyon sa tuig 2013 Mayo 13. Sa kinatibukan 700 milyones ka pesos nga kantidad sa proyekto ang naangkon sa Smartmatic. Susama na lamang sa pagsupply sa flashcard nga pagagamiton sa tanang mga PICOS machine sa tibok nasod nga Pilipinhon. Sa pagkakaroon, nagpadayon pa ang gilusad nga proseso
sa Commission on Election, ilabi na sa pagkabot og pagtuman sa mga gikinahanglan sa komisyon sa nagkaduol nga pagpahigayon sa piniliay. Diin mo sobra na lamang 4 ka bulan ang paabuton og panahon para sa komisyon alang sa ilang preparasyon. Balik na sa normal ang operasyon sa Kapitolyo dito sa Cebu. Human, matod pa hinay-hinay ng nahanay ang gusot o mitumaw nga mga problema tali na sa OIC Governor o sa suspendidong gobernadora nga si Gwen Garcia. Una nang gipahamtangan sa 6 ka bulan nga preventive suspension ang gobernadora sa Cebu umikan sa reklamong gitratar karon. Hinahini na usab nga gikunhoran ang gidaghanon sa mga PNP personnel nga gideploy ngadto sa Cebu Provincial Capital. Ang mga empleyado nakadawat na usab sa ilang Christmas benefits nga may kantidad sa tag 30,000 ka pisos ang kada empleyado. Nagpagawas na sa ilang records ang Department of Health. Naglambigit kini sa mga kaso sa mga nabuthan sa nagkadayang klase sa firecrackers nitong nakalabay nga pagsaulog sa Kapaskuhan ug pagsugat sa bag-ong tuig 2013. Nagsirado ang DOH record sa 931 ka mga biktima sa paboto sa naisgutang mga okasyon. Gimpistagahan pa usab karon sa mga tinugyanan sa kapulisan, ilabi na sa cooperation usab nga gipangayo gikan kang Health Secretary Enrique Ona ang mga kaso nga naglambigit sa mga na-injured gumikan sa layaw nga bada. Oras mga kaigsunan, alas 7:20 sa buntag. Pagprenda og mga butang diha sa Mercas Jewelry and Pawn Shop Incorporated. Sila mohatag og taas nga appraisal sa inyong iprenda sa labing ubos nga interest rate nga 4% lamang. Dili mo pahamtang og service charge ug walay liquidated damages. Mudawat usab sa data-data nga pamagi sa pagluka. Mercas Jewelry and Pawn Shop Incorporated nagbaligya sa klase-klase mga lahas, relo ug daghan panguban sa ubos nga presyo. Ayaw paglangan adto karon ang Mercas Jewelry and Pawn Shop. Ang ilang main ana mahimutang atbang sa Shell Station sa Dalan Borromeo ning Dakbayan sa Surigao. Mercas Jewelry and Pawn Shop, ang prendahanan nga kasaligan. Ana-ana sa bagong pwesto ang Marcas Jewelry and Pawn Shop, Branch 1, Ground Floor, SPUS Gym, Magallanes Street, Surigao City. Alang sa wala pa mahibalo nga barato ang mga medisina diha sa New Family Drug. Huy, ayaw na kamo pagpaulahi. Ang New Family Drug nahibaw-an na sa tanan, ilabi na sa katawhang Surigao-non, sa isla sa Siargao, isla sa Dinagat, labi na dinhi sa atong silingang probinsya sa Southern Leyte. Kay kung pisan asa pa kamo magsuroy-suroy aron mangita sa baratong medisina, diha gihapon kamo pauli sa New Family Drug nga anaan na himutang sa Dalan Vasquez, kanto Dalan San Nicolas, ning Dakbayan sa Surigao. Ang ilang mga medisina, pulos mga bago, ayaw kalimot. Basta medisina nga barato, diha na sa New Family Drug. Ang tubig kinabuhi adlaw usiki. Kining kumpanya sa pagdaginot o pagkonserba sa tubig gipahinumdom kanato sa CNC Carrascal Nickel Corporation. Padayon sa atong mga balita o karon sa impormasyon gikan sa langyaw nga lapyahan sa Canberra, Australia. Mga kaigsonan ng Australian Prime Minister Julia Gillard bibisita kini sa Southern Tasmania aron personal niyang bisitahon ang mga biktima sa bus fire. Sa pagkakaroon mo sobra 3,000 ka mga residente sa naisgutan nga nasod ang ilang gipabakwit, samtang aduna pay 1 ka gatos ka mga tao ang pabiling gipangita hangtod nining mga higayuna. Sa atong balita nga paugnat sa kusog, sa natad mga kaigsonan sa basketball, ang Miami mas mipalig-on kini sa ilang depensa aron ilang patilawon ang kontrang Washington Wizards. Daog ang Miami Heat mga kaigsonan sa score 99-4-71
Samtang ang enkwentro usab sa Toronto Raptors versus Oklahoma City Thunder sa score 104-92. Daog ang Toronto Raptors sa naisgotang enkwentro. Ang musunod nga detalye sa mga impormasyon nga inyong mabati atod kanato sa Rural Bank of Placer. Ang Bank of Placer mapagarbuhong mo serbisyo kaninyo sa pagpahulam sa pinakaubos nga interest ug mas dali paspas ang processing. Mupahulam sila aron ikapital sa ginagmay o dako nga negosyo o business loans. Ang collateral mahimong real estate, lupa nga residential, commercial o agricultural, chattel mortgage o mga sakyanan o makinarya. Mupahulam usab sila sa GSIS, SSS pensioners, OFW allotees o para sa salary loan, para sa individual loans, sikat loans o para sa grouping loans, barugan, agricultural loans o agrarian reform beneficiaries loans. Aduna sab sila'y gold savings sa pinaka makatarunganong interest. Bisitahi ang head office sa Bank of Placer. Mas luag, mas haduol kaninyo karon diha atbang sa Villa Corritos Subdivision, National Highway ning Dakbayan with telephone numbers 826-4135, 826-4100 o 232-6529. Bank of Placer, ang mabuyawanong bangko nga may parugan. Oras alas 7:25 ang tagna sa buntag. Paminaw kita sa balita sa panahon, Pag-asa, maing buntag. Mayong buntag o garing update sa lakat sa atong panahon para karon nga adlaw, Enyero 8 tuig 2013. Kagani sa alas 4 sa kadlawon o sa low pressure area na himutang base sa surface ug satellite data, mga 340 km sa bagatang silangang bahin sa Davao City. Kini may coordinates 5.0 degrees north, 128.0 degrees east, ug nasulod kini sa intertropical convergence zone din magahatag sa maulanon nga lakat sa panahon sa parting Mindanao. Sa laing bahin ng northeast monsoon magapadayon usab sa miyanang bahin sa Luzon. Ang Mindanao makaangkon sa mapanganuron nga lakat sa panahon o may kasarangan ngadto sa makusog-kusog nga ulan ug panalugdog. Samtang Bicol region ug silangang bahin sa Kabisayan makaangkon usab sa mahinay ngadto sa kasarangan nga mga pag-ulan ug panalugdog. Ang Cagayan Valley, kaprobinsyanan sa Aurora ug Quezon, makaangkon lamang sa mahinay nga mga ulan. Ang Metro Manila, uban pang bahin sa nasod, may pagkamapanganuron usab ug may mga lumalabay usab nga ulan. Kasarangan ngadto sa makusog ang huyop sa hangin gikan sa miyanang silangan ug amihanan ang magapadayon sa atong mga kapuluan, ang kadagatan kasarangan ngadto sa baluron. Yung amigo June Arpo nagareport sa Pag-asa Station. Buntag sa tanan. Salamat, sir. Ay, welcome. Sa dili pa mga kaigsonan, atong ipahibalo sa publiko nga dunay gikatakdang pagkapalong sa atong sugang dagitab karong umaabot adlaw nga Domingo. Ang gitason sa brownout magsugod kini alas 6 ang tagna sa buntag, ngadto na sa alas 6 ang tagna sa kahaponon. Apektadong mga lugar ang mosunod: Dakbayan sa Surigao, kinatibukan nga 54 ka mga kabaranggayan. Lungsod sa Sison, apil ng mga kabaranggayan nini. Lungsod sa Taganaan, apil ang mga kabaranggayan nini. Lungsod sa Malimuno ug San Francisco, apil na ang mga kabaranggayan nini. Walay suga sa adlaw nga Domingo, Enero 13. Malamang kadto mga kaigsonan ang naglangkob sa atong mga balita sa alas 7. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mga balita hinikay sa lawak balitanan sa Radyo Ronda. Isip katilingbanong pag-alagad alang sa katawhang Surigao-non. Si Engineer Eric Makatigbak sa control may kong kauban. Kini si Lito Gibertas. Mayong adlaw nga Martes. Kanatong tanan. In 1970, RPN started the first TV newspaper program in the country. Informative, straightforward, unbiased, and trusted for years. It remains the longest-running English newscast on Philippine television. The RPN Newswatch with RPN Newscast, Monday to Friday, here on RPN.